Maglusad og imbestigasyon ang buhatan sa Department of Education 11 human sa kamatayon sa magtutudlo sa Tibagon Elementary School sa lungsod sa Pantukan, Davao de Oro. Kinihuman sa pipila ka aligasyon sa hinungdan sa kamatayon sa hamtong nga babaeng magtutudlo. Sumala ni Jinlieto Atilio ang tigpamaba sa DEPED-11 nga nakatakdang adunay ipahigayon nga dialog og paatubangon ang prinsipal sa tulunghaan nga gialigarang nangasaba sa maong magtutudlo. Una mikatag sa social media nga gidala sa balay tambalanan ug namatay ang biktima tungod nasinatian nga stress human gikasaban matud pa sa prinsipal. Pipila ka semana ang nilabay diyang gireport matud pa sa inahan sa iyang estudyante ngadto sa prinsipal nga nasamad ang ulo sa iyang anak. Sa ilang group chat, gisaysay sa magtutudlo nga nag-check siya og answer sa mga estudyante sa math dihang nahitabo ang insidente. Nisayaw matud pa nga pinahigda ang estudyante apan naigo ang ulo sa bangko hinungdan nasamad. Nagpaabot na og pahasubo ang Department of Education Davao de Oro Division ngadto sa pamilya sa namatayan nga magtutudlo.